Taliwasan nagpadayong pagtrabaho sa parte sa Cambugaog Bridge sa Paknaan, Mandawi City. Mihangyo ang city official sa mga motorista nga mogamit sa alternatibong agianan. Kini ang usa sa nahisgutan atul sa team board meeting sa Mandawi City. Si Mayor Jungki Uwano ang ni-preside sa meeting isip chairman. Hinumduman karong buwan sa Agosto, di trabaho ang maong dapit kun diin adunay road closure. Ang usa sa duha ka mga taytayan sa Cambugaog ang mas ubos og elevation ang gitrabaho. Ipa-elevate kini tupong sa laing taytayan. Hinumduman ang lugar apektado tungod sa mga pagbaha kung grabe ang taas sa level sa Butuanon River. Ako mismo nakaagi na ko sa alternate route na to. Muna among gihangyo na kung pwede katong mga lighter vehicles on peak hours lang dito mo agi sa alternate route na to. Kaduhan lagi ko ni agi dito. Mo divert ba? Ba't naman kung si uban nga dili mas ganahan sila, mas lang musunod sila sa traffic ba? Nya anak na magyaw-yaw sa social media.